Okay, good morning, good morning. For today's video, mamahaw taniyo mga katil. Humana na mag-ampo si Oscar. Oh, mamahaw taniyo. Shout out day sa naghatag na ko aning isda kay gaganiha mga katil. Samtang naglingkod-lingkod ko sa daprin sa karsada na may isda nin agi. Ni agi. Giignan ako nga ang isda, giignan ako ang gabit-bit sa isda nga. Tay natay pagpanu natay sugbaaw na tay agitagaan ko nig unom ka bok. So di lami kayo kay bilong-bilong labas kay sabaw oh. Tambok pa si kay bilong-bilong. Salamat sa naghatag. Tilaw kita og presko og labas nga isda. Asa naman mo? Diri na mo sa presko nga laki nga labas. Siya kay kanang. Sige, salamat. God bless.